May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Ang atong ebanghelyo karong adlaw Huwebes nagisgot kabahin sa pagpadayag ni Kristo atubangan sa mga apostoles nga siya magantos ug mamatay. Mautong gibadlong dayon siya ni Pedro. O giatubang dayon ni Jesus si Pedro o giingnan, pahawa Satanas, kay ang imong huna sa tao dili sa Dios. Mga igsuon si Pedro Satanas? Of course not. Diha nato makita nga bisan si Pedro ang nakasala, ang gipapahawa ni Jesus ang yawa dili si Pedro. Kay ang yawa mao'y nagsugnod ni Pedro nga makasala siya. Maupod na mensahe alang nato mga igsuon. Kung badlungon gani ta kay nakasala ta, ayaw kasuko, ayaw kahinawaing, ayaw dibdiba nga ikaw gyoy giigo, ayaw nahunaa nga ikaw gyoy dautan. Kung badlungon ka kay nakasala ka, ang gipapahawa nato ang yawa dili ikaw, pahawa Satanas dili ikaw. Yes, tinuod naka-cooperate ta sa yawa, mao nang nakasala ta. So naapod tay buhaton nga pagbag-o. Pero hinumdumi ang yawa mao'y nagsugnod, nagsulsul nimo nganong nakasala ka. Now, tinuod di magyud ikalalis mga igsuon nga kita makasasala. Mao nang tapuso nako kining atong pamalandong pinaagi sa usa ka awit nga akong gihimo. Mao ni ang chorus. Makatabang ni nato. Bisan kinsa ka pahigala o bisan unsa pa ang imong naabot, timan ilang nga ikaw gihimo sa Dios nga labing maayo. Busa ang imong kabuutan built in. God bless.